Oh, gini kay taas na gini. Oh, paghilo siya nila diha, paghilo. Paghilo ba? Hello. Sige man siya katawa Hello niya. mga bay. Wala pahalok. Pangaon tanin yung tanan diya. Lukag tingog. Sudan pansit, sudan manag-ubay sa mo ah. Managubay og Buat nagubay og bahal sa lubinaan. buat pansyon. Hoy. Tulang karaan. Di ay talong mga bay. Adobong talong o adobong batong. Isa naman ni mga unta ninyo. Ala nang lupad naman to eh. Na may mga pako niya masudan. Mga unta kasi ano man itong buhat sinog ba? Salamat sa kanila kay daghan ba kay views imuhang kuan video. Dagan dai. Salamat dayo. Salamat kayo yung mga amigos. Taro nga istorya ba? Mura mga naka-inom og kuan ay. Ulapo? What? Taro nga istorya ba? Amta kibalo ba kung kita sa views gud. Nana sa 42,000 and counting. Alaka, salamat kayo mga bahay. Salamat po dahil. Mga kabot 100 eh. Hala, kuyawa hilasan ni mo no? Ngandoy pa kag 100. Na, di pag hinilas ba? Mabot 100,000. Ah, ningkamot nga mga 100,000 pangapan niya diha. Diya, wag Layo mo. ko. Layo pa eleksyon. Unya ra ka magpasalamat kung 100,000 views na? Ha? Hmm? Unya ra ka magpasalamat kung 100,000 views na? Amat yung mga pinulungan ni mo makabuhig patay. Pag dali, pagawa na itong mga pulo nga. Kuan, wala dito. Dali ba? Tagulan ba? Ah, Magapangisda. Panagat ka. Kuai pa. Kuai pa ba? Hating kapatid. Kapatid ra di eh. Kami bulara eh. Sinog bang bulad mga bay kanay bang unsa ni sa Bisaya sigarilyo? Sigarilyo. Galunggong. Galunggong na lalaki sa kuan. Tagalog. Gisugba. Gisugba sa gas. Kaya di man pareha sa to sa una nga doon ay pirming baga di sa abuhan. Lami gitong sa Subwas kayo. lami itong baga. Labi na katong baga nga pinangayo uslingan. Sos Ginoo no. Hastang kayo mga paslingan. Ayo, magbitbit tayo bunot. Okoy-okoy dahi nagabitbit og bunot diha sa Taran. ang bunot tuwa sa lubot dapit. Okoy-okoy dahi sa silingan. Ayo te. Dai do na mo ibaga diha. Hastang paitabok no. Hastang hata tawang puspuro ato pasilingan. Nausam ka. Inya, sus, mao lang gitawon ang baga dito silingan kay dugay-dugay na gid maghikay ang silingan. Iti pang huyop-huyop at ang gamayng baga ibutang bunot. Ang gani lang baga na bagul. Lugar mo kuan. Magay na po sa ilang kulbinaan. Swerte kay kuan ni bay kaning nakapula, manok na pula siya kung tapat. Manok na pulas kung tapat. Ano siya may imong kasturya ng manok na pula ron nga trending. Binagahapon ni ato na ni Rapitolpo siya manok na pula. Katong Original. original composer ni ato na ni Rapitolpo. Kay giangkon daw ni Vic. Isa sa imong idol si Vic di Sukatan.
Iangkon daw ni Vic ang kanta. Ano no? Hindi na dahil magputol po yung anak karon. Masaya sa storya mo sa manok na pula. Bayot na pula. Ay, bayot na pula. Uy, guyog-guyog naman na oh. Bakit istorya na? Ha? Hindi lang ka mangilabot. Tagak ang itong mumhoy. Dayon, Berti kay ko ning bayot nga pula ba sa akong kilid. Mo ka bayot? Ako, tubig. Ano butang kay ni siya bay? Oy, grabe ka butang yun rom. Kay kung masuko ko bay, masuko man siya. Magyaw-yaw ko no, magyaw-yaw lang siya. Butang kay no. Ngahe na yung bukog. Yan, basta managko na. Ano naman ako na? Sukol naman. Sukol na. Kabawal man mabuhay ito galingon. Sa ikastorya ni Mona. Daghan na kay views imong video. Yakiyak ba dia gamay ay naman sa dako bang kagkuan na ko ay tutay. Buyag. Buyag. May pag-diet food book. Magpalit ko tong daon sa ago na yung pakan. Bakanon ta ka ato ha. Kung say dagway ni mo ato mo sab-sab. Kasi mura kag kabaw ato ako kanding. Ako kanding man ikaw kabaw. Okay kayo. Okay kayo. Nga matiwas ang luto o ngay malabaman ko. Ha? Oh, dayon dugayam tubag oy. Alagi. Dali ra mga mutubag nga naman na. Dugali kang tubag ro. Pirma. Tog punta ko. Nga naman. Unsa di ka orasan to? Mas lusi. Nga naman agtan mo ko alas 12. Puka mo ko yung mga wala akong tulgon. Say di po kawa nga. Di akong oo din he. Di ako di mong oo. Oo na lang taon may mga bay. diri akong oo. Dili po diyang oo. Kaya nag-ana man ang mong higdana letter L. Ana. Diri ko, diri siya. Isos ang o kada kong hagok si Ton. Iko, huy, balhin na rago na imong o kay di ko katug. Suking hagok. Nya dugay di ka nakatug ato. Nga pila ka oras ay ka nakatug. Ha? Natulog ka oras. Tukaw nga. Matatawa pa mo ito, alas 3. Ay po, sa gulay burit eh. Gaya tag tubig ba? Di nakabarog. Salamat sa nila ba niya? Hello, salamat kay ninyo sa inyong paglantaw sa akong mga salida. Salamat kayo. Kaninyang tanan, mga bay. Gali ba? Kabagay po ka mo si Staron? Di na. Ha? Kamao gamay. Kabagay po ka mo si Star? Haranahin niya ko ha. Ay, lantaw-lantaw na ko ba? Di naman musara na Nilis ka. taron eh. Ang sa dayaw surot. Ito yung uso karon. Dutsahan na ron. Ngawa ni harana-harana. Ano rana? Pauso, hindi balik. Pauso, balik ba? Unsan sudan na? Pakbit. Kau na, buk. Sayang mo ka, oh. Pakbit mo na ako. Di na ako niya, bro. Ay, tinulaw. Sa tinulang mangka. Di nga ako, unsa good ni? Di sa na may palit.
Sinulang nagka. Isa mo gipalit ba? Diya lagi gawas. Hala. Yawa ba aning tinunuan nga nang ka na puro sa mani sabaw? Kita ni mga puro sa mga pahit mo ka. Basi pang sabaw lagi na siya kay na yung mga libreng sabaw. Ipalit og kanon balik Jess. Sabaw lang diha be. Ana sudan na. Tubig pa. Nantay yung mga bay. Adobong talong dahil ni among sudan. Oh. Ah. Adobong batong. Murag hilaw-hilaw pa ang batong. Sa guli gamay. Asa naman ka, oy? Bagay na human. Buk. Hilaw-hilaw pa man yung batong? Ha? Hilaw-hilaw. Ang Batong. Lami mo na sa to. Hmm? Lami. Kato lata pati kung lata po. Buti po yung hilaw. Dapat sakto lang. Shout out sa, shout out. Shout out mo. Isa may shout out. Shout out sa tanang mga viewers na to. May listahan dili oh. Magsuwat-suwat man ko kanang magbiyahe ba ko. Magsuwat ko. Kuan. Mga pangan. Madero, shout out kang hashtag EJ kang baby bow. Bow ba ni? Bato. Baby bato? Bibi bato. Bibi bato. Bibi ko. Bibi ko. Ah, bibi. Bibi ko. Bibi ko. Ikaw pa rin ang bibi ko. Ang bibi ko. Dali, shout out buko. Kuro Shout out kang Happy Chicks. Kang Palawan Biners. Hello, bye. Salamat ka. Kaayo. Excuse me. Kang Ivy Caliao. Kang Natalia Colo. Kang Rosalia Hill. Rosalyn Hill. Kang Annalyn's Journey. Kang Zonlin Filipina Life in USA. Mga kuan sila, mga vloggers sila mga bay. Pero na uban diri nga mga commenters lang gyud, mga active commenters. Like ang Happy Chicks, salamat kay baya sa imong makanunayon nga pag-comment. Thank you kayo, always present gyud ka sa tuang comment box. Og sa to mga active commentators, thank you kay ninyong tanan. Kang Ate Jonah Anahaw. Gikan kang Jenny Piquero. Ayan. Kang Lynn Loreno Ikong. Kang Nies _ Sam Limas. Diha sa Cyprus. Cyprus ba ni o Cyprus? Saan ni pagkuan? Basta mo na to, Cyprus. Cyprus. Kang Novitube channel. Kang Virginie Moscoso. Belated happy birthday di ay. Nimo bay, Virginie Moscoso atong last October 30. Ka birthday di ay nimo ang ako ang gwapo kaayo nga panganay nga ako ang Kuya Earl Jan. Kang Lydia Dalapo, hello nimo bay. Kang Cebuana ako. Kang Baryon in Batangas. Kang Mimi Cute. Og sa imong mama Elena Estelo, hello ninyo. Kang Freely Shell diha sa Davao, hello sa mga taga Davao, kumusta mo diha? Salamat kayo sa makanunayon, labi na sa ako ang higala diha nga si
si Baijin ang sa imuhang family. Okay? Kang sani kang aayin yin. Kang kuskus H. Rons. Ayan, good luck sa inyong mga channel mga bay. Kang Zen Cayetano. Kang Amor Faith Marquez sa Lens. Salamat sa kay bay Amor Faith. Hangtod karon nagyapon ka nagasunod ka nako. Kang Tingsters. Kang Emmanuel Stephens. Kang Jen Elmido. Gemma Channel TV. O kang Irene is Camelias. Ayan. Next time na pudning uban. Oh, di apa ko inasulat. Usa ka buok sa luyo si Blissful Lady. Thank you kay inyo mga bay ha. Salamat kay inyong tanan sa inyong makananayon nga pag Support. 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 Islang lagi kayo, islang. asa magkagikan, Brad? From Safan. Sapan? Sa ang Japan, di pa islang, di Sapan? Mas manani mo, sa mana? Mga nakay na ka? Ilang kay na ako'y paliton para mga anak na ka na imuhang kuan diha. Mga fats diha, mapanganak na gina nimo. Niyan ta kutob. Bye-bye sa dia, bye-bye. Bye. Hindi no ka. Bye. Hadlok. Bye-bye.